11 karon mga bata, ugma kami mo adto dito sa kuan, pizza Luginsan, pizza 11 ron. Medyo bakante ta ron pizza 11. Wa tay siya sa pizza 12 adto mi sa Tuyokon Aluginsan ha. Makita ta ninyo diha Tuyokon Aluginsan. Onya niya kita sumpay sa akong aso ninyo mga bata, dili kita masulti. Kuya Pipito may hapon ni Kuya GR Pipito, Vice Mayor Choi Asdar ug si Ricky Asdar ug si Ryan Kangking man si Ma'am Ibon Abapo ug ingon man si Ma'am Casper good may hapon kaninyo tanan. Okay. Sa tanan nga mo-graduate karon nga sa Basak Elementary School ba na inday dili do? Basak National High School. Graduate na sila dire kay dire mataw na sila no GT sa ato ang mga estudyante dinhi. Kay mga bata, mga kasama niya kita sumpay sa akong aso ninyo ni sumanahon nga naguluhan. Ang sayop nga pagbasol atong nahibawaan may gala sa miagi. May misteryosong tingog gadudunggan si Ana og may nakita siya anino nakapangutana siya ni Naldo nga iyang uyoan nga tauan ba kuno ang ilang dapit. O gitubag siya ni Naldo nga wa kini na matikdan sa laing bahin mibati na taon og gugma si Ana. Nahigugma siyang fail mga bata mga kasama. Ug sa kadlaw diyan nga gusto ta niyang sultihan sa fail sa iyang pagbating gugma sa ulitaw nga di maayo no si Ana may musulti kay siya guiliding-lidian ninyo musulti siya nga siya mo nahigugma sa laki pero musulti gyud ta siya pero kalit nga may abot may abot nga babae apan hinigugma di ay kini ni fail nga iyang nadungog nya mga bata. Milakaw si Ana nga naghilak taon mga bata ug pag-abot niya sa ilang panimay nang hagis taon ang atong kay agsuot nga si Ana nga atong liding-lidi. Porte niya panghagis mga bata mga igala tungod sa iyang gugma. Nahala, dili lang kita magdagang sulti ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ikaw ba? Diyos ko, maluluyon. Ilabay mo ang sagradong imahe sa akong labaw makagagahom. Dili ko siya, Diyos! Dili! Tapusok sa ripak! Ay, ginoo ko! Ay, ginoo ko na sa tuway ka kusog paskilat, uy! Hala! Ano nabuang ang sagradong imahin? Ngano naghilak masigaw, Ana? Ha? Ay, ato atong imong igagaw. Am-ami siya. Ako ni may baho nining nangabuak nga imahin. Oo, Banaldo. Gaw! Gaw! Diyos kong maluluyon. Pasayloain taon si Ana siyang nabuhat sa sagrada mong imahin. Mao din ang istorya, ha, Gaw, Ana? Gaw, Ana. Tambag lang ning ako nimo, ha? Dili ko gusto nga iduot ka o punan pang imong problema. Kung usa may kamatuoran, tudloi ang imong kaugalingon sa pagdawat. Nagtuo ko nga nahigog masab siya na ako, Gaw. Og nila umsap ka, nga may feelings siya nimo. Tungod siyang gipakita kabuutan diha nimo. Gaw, lugwayi ang imong huna-huna. Parehas ana ron, Ni angkon ka siyang feelings niya. Unya siya di ay inigsuon ra iyang pagbati nimo. So, dawatan na lang. May magsiyara lalaki, uy. Ug usap pa sa naman ka siya, uyap. Lisod na ako higugmaon, Gaw. Ay, dili, uy. Anong lisod ko kang higugmaon? Gwapa ka, niya buutan. Ganun ang mga importante sa akong kinabuhi, ang akong mga mahal. Ipalayo man ako. Uy, simbak ko sab kagaw, uy. Kami sa Papa Naldo, mga mahal sa biya ni mo sa kinabuhi. Ug mahal ka sab na mo, Gaw. Kaya kita ramang kaliwata. Wa man lagi mi ipalayo nimo. Huna-huna ra gyud na nimo, Gaw, Ana. Nagtuo ka, Gaw? Nga ikaw rin naghambin og dakong problema? Tuna pa'y mas na problema, uy. Bata pa ka, Gaw. Manghod na kag 2 ka tuig. Adun na pa'y mga nindot nga nagpaabot nga mga maayong panghitabo natong duha sa unahan.
Bong, ayaw paghilak-hilak di ha. Gaw, Joy. Ayaw sayangin ang imong mga luha. Oh, gaw. Nya, nagkasinabot na ta. Kining, imo ra ba itong gibuak og tuyo ang sagradong imahen sa itong Ginoo? At doon niyang simbahan ha. Nya pangumpisal. Pangayag pasaylo sa Ginoo sa imong gibuhat. Ayaw. Gawa na? Naunsa ka? Nagadugog ka sa akong nadungog. Sige sabi akong madunggan. Si Tatay Nardo ba? Oh, Ay! Naunsa ka? Pagsakit ang akong tiyan. Ha? Asa nga akong... Oh, karon gali ana kita sabay, Diana. Isip imong uyuan. Ako na'y mupahimangno nimo. Kay, wala naman ang imong inahan. Palihog in taon. Tumana ang giingon sa doktor. Tumara sa saktong oras o sa imong tambal. Ang gibati nimong sakit sa tiyan, dughan, kana, tungod sa wala insakto nga oras sa imong pagkaon. O gamay laki kag kinanan. Naglibog ko kung kinsay akong sundon. Ang tingog o kamo. Ana! Oh. Uy! Ngano to? Ngano man itong mata? Igo naman unta ko nagpahimangno niya. Hapit ang alasay sa hapon, Joy. Adu atong imong igagaw. Wa gyud tumigawas sa iyang kwarto. Niinom naman noon to siya sa ihan tambal pa. Kaya ako man itong gisusi ka kaniha. Nagdungan may paniod to og... Nakabantay ko ni Ana pa. Unsa imo nabantayan niya, ha, Joy? Sige lang lagi siya kinuktok. Di na makigsulti kaayo. Kunya, mukalit lang siya istorya nga wa sa among topic. Sige na, lakaw na. Adto siya siyang kwarto. Aron makadungan sa Santos nga Rosario. Sakit na akong malayo pa na ako! Sakit na akong Si Ana pa! pa na ako! Sa di pa na ko sumpayan, mga bata, mga kasama, painomdom sa ta. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Sakit na akong tiyay! Sakit na akong dugan! Naglitad-litad siya sa Sakit kasakit. na akong Nagtiyaw ang mga mata. Ikaw! Unsa maging sakit ni mo? Nga naman ka, dagang makakagi mo. Asa may tinuod ni mo sakit ha, Gaw? Palayo! Palayo! Ayaw ko niyong duula! Indag ko kagilaan sa inyong mga hitsura! Kaitom ninyo! Ayaw ukadlok na kuan. Kay ako ang imong anino sa kasilag. Kayo ko. Ug ako ang imong pagaminyuan. Ang prinsipe sa kangit-ngit. Dili! Ambi ang atong pagkaon. Atong ipagkaon ni Ana. Aron hingpit siyang maato
Dili ko mukaon! Dili ko mukaon! Gaw! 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 Nasa man ka, uy? Nakuyawan na ba ako nimo, ha? Nasa man ka, uy? Ginoo ko, si Ana. Ana? Ana? O sinitabo ni mo? May kini aka, tabangi mi. O ako kay baog, o sige batis ako igagaw. Ana? O sinitabo ni mo? O kung ako may nagkasa ni mo, hinungdan nga naingon ni ini ka, pasaylo ako. Ayaw mo mga demonyo! Ayaw ko pakana sa inyong pagkaon! Ayaw ko pakana! Nilitaan si Mayo. Gunitan ta siya, Ana. Natinalik, maparok ang yang Gunitan ta siya. Ginoo kong Kristo! Ginoong manluluwas! Ayaw pasagdi ang akong pagumangkon! Kabangi siya! Nawadaan siya sa iyang panimot. Bantayan ninyo si Ana. Ayaw niyo magpalipat. Pag-ampo mong duha, Joy, sa labaw tang makagagahom. O Panaldo! Uy, kainit sa iyang pad. Wamli ko. Wala ko mabati ang kainit. Sadang ako siyang gigunitan kaganiya. Ako sab. Mananambal ko. Ug akong napataga nagkainit sa iyang pad. Ang iyang espiritu ato akaron sa pikas kalibutan. Gikaibgan siyang elemento sa kangit-ngit. Gusto siyang kuhaon sa prinsipe sa kangit-ngit. Mo ba na? Daan pa ko sa akong nakita. Kinahalang kapungan ta siya. Kay kung dili ta siya katabangan, madaas siya sa ilang gangarian. Mamatay kining bataa din sa atong kalibutan. Makahig siya sa mga dautan. O siya itong buhaton. Unsa? Kuhain ko ninyo og kamay atin. Kay may gipakaon sila ni Ana. Apan ni Sokol si Ana. Dili ko! Dili ko! Ani ang gabayng asin, ihungit ko sa iyang baba. Gano'ng gipakaon ko sa imong kontra? Uy, gitutol ang asin. La, may laway nga. Migawa siyang baba. Ingon og sa color blue kini. Sukol sa dautan, Ana! Ipakamatsan kita sa atong Ginoong Isus sa cross aron sa pagluwas batok sa mga dautan. Kung kinsa ka man nga nakagusto ni Ana, dili mo siya madasa iyong gingarian. Binunyagan si Ana sa pagka-Kristiyanos. Kimarkahan siya sa anak sa Diyos. Kung dili mo siya makabig paingon sa tagnet-net. Kundan niyo si Ana. Dati! Hala! Ang lawas ni Ana! May alam-alam sa pagsaka sa ibabaw! Tabangin mi ninyo. Tabangin mismo. Pugong ni Ana. Ingon sa dunay may pira niya paingon si babaw. Ayaw ko ninyo siya buhi. Kasi nyo sa dautan na ilabay ang lawas niya na upabatay. Aron sa iyo nila pagkuha ang espiritu ni Ana. Nahibaw ko nakabatay ka na ko, Ana. Kinahalang mo sukol ka pinagi sa imong mga pag-aampo. Luwas sa ang imong kagalingon sa dautan. Guni
Pilitan tagyod siya. Dili! Di mahimo! Kusgan ka nga ko pag umangkon! Bisang pagkataling ko sa ilawas! Magkuha kong bisi! Ihigot na siya! Kensa ka? Tugan aron dili ti ka mapasakitan pinaagi sa pagduot nining akong todlo sa koto-koto ni ining bataa. Tugan ko si Kensa ka! Nausab! Nausab ang iyong tingog! Og nagpiyong iyang mga mata. Og lahi na nga tingog ang ato na bati. Kensa ka! Ako si Sogo. Uyang ang kasing-kasing ni Ana. Mao ka ng klasiya sa tao ang akong nagustuhan. Pusa, ako na'y managiya ni ining bataa. Ako! That time check was brought to you by John. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At pag hindi nyo ugma ang sumpay sa kong asoy, di wa pa ni matapos, karon na nahuman, pero ugma doon na pa ni sumpay, kay birnis pa banta ugma. Sa kong asoy ni si manauna nga nagluhan, ang sayop nga pagbasol din nilang sa mga asoy ni Kuya Giliat Kilitanan. Dalit ka na to sa Arimen Drama! Nilo